Ikan sa Remen Protection Center, ano yakining tulumanon? Handumanan so sa kaawit. Ano pa siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Salagmaya, Alcantara, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Maricel. Moadto ka sa siyudad sa Cebu? Oh, Michael. Mag-unsa ka dito? Mangita lagi ko og trabaho. Hibaw bitaw ka nga, lisod kaayo ang pangwarta dinis ato. Imo kumbiyaan din eh? Ayaw lang gud ka kuol. Magtiksanay lang unya ta. Nahadlok manggog ko. Nga basin og makakita kag lain dito. Unya, imo na kong kalimtan. Ikaw ba? Dautan kay kaguna-huna, uy. Dili gina mahitabo nga mangita ko og lain no. Kay love kaayo ka nako. Promise? Promise. Sige, musugot ko. Basta pag binuotan dito ha. Timanig yun. Niara ko nga nagpaabot nimo. Okay ra ko diri, Michael. Nakasud naman ko og trabaho. Ikaw, kumusta naman ka? Iya, mingaw kay ko nimo. Bago pagani kong nibiya dinas ato, gimingaw dayon ka. Naanad magugong nga pirmi ka na kung magkita. Nakalitan na tingali ko nga naliyo ka na ako. Maana ra ka ana, uy. Sige lang, magtawag ka na lang ta pirmi aron mawa ang imong kamingaw din ako. Amping di ha? Ikaw sa pagtarong sa imong pag-eskwela ha. Tungod og alang ni Musel, buhaton ko ka na. I love you. I love you too, Michael. Sige ha, mag-story lang unya ta pag-usap kay musod na ko sa akong trabaho. Sige, bye. Imo mo uyab? Ay! Oh. Ikaw ba? Kuyawan malantan mo, uy. Dali sa nimong kuyawan, ay. Ganyan ka sa akong luyo. Ay, taon-taon na sad. Imo tong uyab ang imong gikasulti sa cellphone? Oo. Bantog na nga, I love you ka? Himantayon kaayo ka ha. Ay, wala ko tuyo ay. Adil na, magdungan tagsud sa itong gitrabahoan. Tara. Nelson. Ay, nagkalain sa kong gisulti ha. Gusto lang kong may bahaw ka nga, may pagbati ko nimo. Nelson, naibaw ka kyud nga may uyab ko. Sab ko'y naana. Uyab ra bitaw na. Usa pa, layo kay imong uyab. Wa ka masayod. Nga nanghita na tuglain ang imong uyab dito. Kay layo ra gud mo. Sige na. Sugtan ako. Nelson. Wa na may kontak-kontak si Michael na ako. Iyan na ka akong gikalimtan. Si Nelson sad, kulit kaayo, magsigi o pamugos. Unsa ka, no? Kung ako lang siyang sugton. Total, uyab-uyab ra bitaw. Bracelet? Para ako ning maong bracelet? Oh, ako ning ihatag nimo. Nganong imo man kong hatagan, anak. Ako ning gift nimo. Kay nalipay lang ko nga imong gidawat ang akong gugma. Oh. Ingon ko ni anak kung magmahal, Maricel. Ug naibaw ko nga ganahan kay kaini. Kay nakita nako nga nagsikag tanaw-tanaw ning bracelet sa dihang nanuroy ta. Mo nga ako ning gipalit. Salamat ha, Nelson. Magmalipayon ka uban ako, Maricel. Isaad ko na. Maricel. Nelson, ayaw. Dili pa ko anda. Ay, kadlok. Dili ka na ako pasaktan. Kung pananglit mo maptos ka, andam ko manubag. Ay, nagkupalibari sa kong gusto. Maricel. Nelson.
Mahimo ba, Maricel? Ay, kung kumidyahe gingon ni Ana. Wa ko magkomedya ni mo, Nelson. Tinudang akong gisulti. Mabdos ko. Usay maptos ka. Mao na, Nelson. Wala ko tungha isa akong binawan nga sakit. O karon pagsiguro, nagpalit ko og pregnancy test. Og positive. Mabdos ko. Unsa? Unsa may imong plano ining akong kahimtang karon? Ha? Imo ba kong pagkaslan? Kuan, kining... Naunsa ka, uy. Ganun nang hupaw ka man, kud. Okay raman ko bisan og sa huwis lang ta magpakasal. Pasaylo ako, Maricel. Dili ti ka pwedeng pakaslan. Unsa? Pero nga naman, dili ba matod mo nga andam ka manubag sa imong gibuhat nako? Dili ko mahimong magpakasal mo kay minyo ko. Unsa? Pasaylo ako nga. Wa ko matugan mo bahin ini. Hayop ka! Imo lang na ikaw kiilan! Animal ka! Ay! Maricel! Huwag kayo wow! Magkakaugnaong! Imo lang na ikaw gipahimuslan! Maricel! Usbag ko! Pasaylo ako! Unya mag-unsa naman ako iniron! Usaon naman lang nga ako gimabdos! Ay, kabala ka! Bisan tulog! Dili ka na ako mahimong minyuan. Pero dili ti ka pasagdan. Andam ko mo suporta nimo. Kung okay na nimo, mahimong mauli ka sa inyong probinsya. Ato pagkatawa ang bata. Nya magpadalan ko nimo kwarta kada kinsinas aron imo magamit sa umaabot na tong anak. Animal ka! Animal ka! Ayaw na pakita na akong hayop ka! Maricel! Hayop ka! Hayop! Maricel. Ganong hitabo man ini mo. Pasaylo ako, Michael. Sa ako kining tanan. Nagtuo magod ko nga imo na kong gikalimtan. Kaya wa naman ka mo kontak na ako. Wa ka na ko kalimti. Ug bisan kanus adi may tabo nga malimot ko nimo. Kay mahal ti ka. Nahitabo lang yun gagikawat ang akong cellphone. Ug mahinungdan nga wa na ko makakontak nimo. Dili. Ayaw pagilak. Dili na ko angay sa imong gugma, Michael. Nakasawa ko sa atong relasyon, Michael. Mahal ko gihapon ikaw. Bisan pa man sa imong gidangatan. Usay buot mong ipasabot. Andam kong mga mahan sa imong gisabak. Unsa? Magninyo ta, Maricel. Ayaw, Michael. Pasag din lang ko ining akong kahimtang. Dili ko buot nga tamayon ka sa mga tao. Nga ang imong naasawa o sa kaangkan. Wa ko'y labot nila. Bisan og unsa pa ang ilang gisulti. Di ko na iksapayan. Kay mahal ko kay ikaw, Maricel. Kadali ra sa panahon sa walang hibawi, unom nakabuwan ang akong anak. Atong anak, ayaw kalimot nga nagdasya sa akong apelyido. Akong anak si Rexel. Salamat ha, Michael. Sa unsa? Sa imong pagmahal na ako. Bisan pa man sa akong gidangatan, pero imo pagyapon kong ipagkaslan. Tungod kay mahal ko ikaw, Maricel. Mahal ko sa ikaw, Michael. Ay, magdali ko. Kay si Michael raraba ang nahibilin sa bata. Tingali og may mata na to. Ay, kung wa pala unta kapuya si Michael sa trabaho. Siya unta ang nangumpra karon. Hayahay kayo, oy. Ipangasawa pa sa kong manghod. Bisan og bidhan na. Ang magkuwang ni Michael, ha? Ako gitingali ang gipadungog dubag nila. Manang, ako ba ang inyong gipadungog-dungog? May lain pa. Ikaw, gyud. Oh, Swerte kay kaday.
Kay gipangasawa ka sa kong manghod. Imo lang gihimog Salvador del Mundo ang akong igsuon. Baga kay kagnaong sa. Nagpamabdos kag lain. Unyang akong manghod ang imong gipaangkon. Wagid kay uwaw. Dili man akong kagustuhan nga pangasawon ko ni Michael. Iyan ang gusto. Saba diha oy. Kung husto ka pa unta, wa unta ka musugot sa gusto ni Michael. Pero kay baga man ka og naong, lipay sad kayo ka. Bagagnaw? Nagkita day mo? Sakit kayong iyang gipanulti batok na ako, Michael. Di nito siya gikan. Huwag iya akong kasabaan. Unsa? Maricel, magbuwag na lang ta. Michael, Abi ni mo matagi gayon nga mugawas ko din sa ato. Napuno ko sa BBS sa akong mga amigo. Sa akong mga kaliwat. Labi pa gyud sa akong maguwang. Mao nakahukom ko nga mubiya ko nimo. unsa? Sa ilo ako, Maricel. Mahal ka. Apan di ko makagwanta sa mga pag-baby ay sa mga tao nako. Ang pagtamay nila nako. Maong pasaylo ako. Kalimti ko. Kay kalimtan ko, sabi ko. Michael. Tungod sa garpo, kibiyaan ko ni Michael. Ug ako na lang nasayran nga may lain na siyang pamilya. Kanimo, Michael, hinaot nga nang malipayon ka sa imong kinabuhi. Dini na lang kukutob. Ug daghang salamat sa pagtagad nining akong tampo. Maayong adlaw kaniyong tanan nga napaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaniyo Dr. ni Obra ug Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawag lang ko niyo sa pangan nga LJ, 20 anyos, minyo ug may usa ka anak, taga Davao del Norte. Punto medical kini nga akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa dunggan sa akong anak nga usa ka tuig pa lang kapin. Aron niyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Sige, ato na ko, LJ. Late na ko. Bound din mo. Uy, salamat kay ha. Ya, uy, ang bata day ha. Gibiyaan ko lang to sa taas, nag-inusara, nagduwa. Ay, sige lang. Musa ka na sab ko ron. Kay nahumanam ko diri sa abuhan. Kay may baon naman ka. Sige, ato na ko. Uy. Diba? Naunsa mo rong bata, Dwayne? Dali, ato sa kausas. Uy. Ron? Doon sa nahitabo. O, nga nila ka magalit na. May gigunitan man siyang cotton buds, LJ. Uy, kinuo ko. Nagulitog ka ni siya sa iyong dunggan, Dwayne. Sige, pangutan ako, no, be? Ano man ka, ha? Mangyayay. Nanay, nitudlog yung sa dunggan. Hatutan ako, anak, be. Gisakit na tingali na siyang dunggal, LJ, kay di man patanaw. Dili pagunit. Anong imo ba sa gibiyaan ang bata nga? Wa pa ko makapuli og tan-aw, uy. Hipaw ko ba yung trabaho pa ko? Hapit na ganit ko maliit. Gipaabot lang yun ta ni mong makapuli kog bantay sa bata. Ay, sige, suway ko nung naglaag, be. Basin pag mahilom na. Uy, lagi kita naghilak ning akong apo. Naghilak yun, ma. Kaya nagdudaming nagkulitog di sa iyang dunggan. Na, kung sila kulitog siyang dunggan ba? Labihang, nakatsabaw ani ganina nga gibiyaan ni Edwin sa among taas. Pagsakapan na mo, nagunit og cotton buds. Nagkulitog yung tingali sa iyang dunggan kay nipuwa man iyang dunggan, oh. Ay, pastel lang na kumpiyansa ba ninyo, oy? Mawa pa man ni buot. Edwin manggod, gibiyaan sa taas. Di masaday ka. Nagdigamo sa pamahaw baw ni Edwin. Oy, sa sunod ba, ayaw na mo kumpiyansa og bilin ng bata nga maurang usa. Kay madisgrasya hino na simbako na. Yung sa bandila na ninyo dan og doktor? Waton mi kwarta ma, uy. Wapang na disweldo si Edwin. O basin mawara to, uy. Kinahilom naman ni. LJ, kanong sa ganito natusukan ni Ronron ang iyang dunggan? Mga tulo ka adlaw na ron. Iya, wa ba siya magmuog sakit? Wa naman pod. Pero usahay, kung magduha, mohonong o muhikap sa iyang dunggan. Gusto gid ko. Abi na ko pananaw lang to nako. Nihubag gid ning iyang dunggan. Unsa? Unsa ni hubag? Tanawar ko to. Mao di ay nga ingon nimo nga mugunit siya sa iyang dunggan.
Musakit itingali ana ang iyang dunggan. Habi ko na, nak. Oh, may tuod ah. Hmm. Nihupag ang iyang dunggan, Dwayne. Timba, unsa rin ni agas? Nana? Unsa? Mura may nana nga nigawas sa dunggan sa atong anak, Dwayne. Ha? Unsa? 3 days human nagulitog ang akong anak sa iyang dunggan nga nikalit lang siya hilak, nihubag gini, ug may nana nang iagas sa iyang dunggan. Nabalaka na kaayo mi. Unya, Dwayne, may nanurok man sa dapit sa dunggan ni Dodong. Unsa? Unsay nanurok pa? Niya ay, kilit sing dunggan ay. Huh? Murag mga putoy-putoy. Murag man iug katul-katul. Basin, dapaw lang ba? Sige. Punasin na dito. Punasin kay basig gikatla lang ng bataas hugaw. Dwayne, ang buti-butoy ni Dudong sa dunggan ba? Nanaghan man? Ha? Hanay, tanawa. Niabot naman ni siyang agtang. Sa dapit siyang mata. Tuoda. Tungod ba ka na sa nahitabo siyang dungkan? Ambot lang ani, Dwayne, uy. Maayo man og doktor ko diri nga ako imong pangutanon. Ato na ko ning dadoon sa doktor. Mao na problema ron. Kay wa pag di ko masupra karon sa akong sweldo. Giprenda ko ba yan ang akong ATM sa akong giutangan? Magsige ra ba siya pangaut sa iyang dunggan, Dwayne, oh? Dong, ilagkaw ta dong. Kay mayayay man ka. Ha? Hala, wa na, Dwayne. Na, may dugo na siya nga bigawas iyang dunggan. Tapaitan ni mo bataa ka. Uy, ingnan ayaw. Ayaw na nagkasabi, kamuhilak na noon na ron. Oh. Nana naman sa ning nisunod o gawas, Dwayne? Unsa? Suwayo ko niyo das binisaya, be? Unsa ma? Humang ka may kwarta ipa, doktor. Nahala, sige. Iadto na tambalan nga binisaya. Dadaan ang bataa dito. Kay base pa na turog na buyaga na. Nabuyagan, ma? Nga, nahibaw man kini sa unang hinungdan ani nga tungod ni kay natuslukan niya ang iyang dunggan sa cotton buds. Ay kanabang mga burot-burot siyang nangog oba. Di naman sa kumuto nga tungod na atong pagkatoslok ni siyang dunggan sa cotton buds. Ay buyag na gyud tingali na. Unsa? Katul-katul naman eh. Normal lang nga katul-katul, noy? Oh, God. Kay ba, umayabos bata nga luhag kayo, di ba? Ay, bisan usalay magunit ang hugaw. O may allergy sa bisya siyang gitaon. Mao ba, noy? Oo, mauna. Kaligualan ni Perming bata, ha? O, kanang iyang katul-katul, hidhiri aning baligya kong lana. Murag wa man ko'y salig sa giingon sa tambalan, Dwayne. Iato ko na lang ganing bata sa doktor, oy. Unya, may kwarta day ka? Pagitaig paagi. Bisan, kapacheck up lang tawag doktor, bi. Oh, nagkaato na dahil doktor? Oo, ma. Og, antibacterial na may reseta sa doktor. Oh, maumang yun ang mga doktor dayon. Dayog resita ng antibiotic. Unya, kumusta ang pamatas bata? Mura mag... Way improvement, ma, uy. Di kina yung dunggan ni Ron TLG. Kung di na ninyo ipatanaw usa ka espesyalista nga doktor sa dunggan. Kinigduda ko nga, nabuslot ng eardrum ang bata. Ha? Nabuslot, gyud? Posible kinati, uy. O nang magdugo na niya, may nana pa yun. O, timanagyan ninyo, te. Kay mabungol ba yan, na? Unsa? Nahadlok na noon ko sa gisulti sa akong igsuon. Nga posibleng nabuslot ang eardrum sa akong anak tungod atong gikulitog niya cotton buds sa iyang dunggan nga wa na ko mabantayi. Ang akong mga pangutana, makining mosunod. Unang pangutana, nagduwa nga akong anak og cotton buds o natuslukan ang iyang dunggan. Nabuslot ka ang iyang eardrum hinungdan nga magsakit kini? Ikaduhang pangutana, na-infection ba ni kay may sagol naman nga nana ang dugo nga mugawas sa iyang dunggan? Delikado na ba ning may apil nga nana nga mugawas? Posible bang mabungol ang akong anak? Ikatulong pangutana, giadto na ni namo og doktor. Giresetahan ni og antibiotic. Apan si mana naman niyang giinom ning tambala, wa magyapon maayo. Unsa man ding angay tambal, ang angay niyang tumaron. Ikaupat og katapusan. May nanurok sab nga butoy-butoy sa kilid siyang dunggan. Og nanaghan kini abot sa iyang agtang
O, ug mata. May kalabutan ba sa kini sa nahitabo sa iyang dunggan? Unsa man klasiha sa doktor ang among duolon aron mo check up sa ilawom sa iyang dunggan? Palihog tabangi ug tambagi ko. Kini nga akong suliran, LJ. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw, mag-ubanta kuyog ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami sa ako ang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutanag problema na may punto medikal. Punto legal, emotional, personal o problema sa mga ginadiling drugas. Muna ina mo pagdugay ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writer's page. Mahimo sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ato ang letter sender karon. Ang atong letter sender partner, 20 years old, si LJ, taga Davao del Norte. Punto medical kining iyang problema partner. Yes. Sa nabati na to gina sa drama. Wala man gud nila nabantay ang ilahang anak na nagduwa og cotton buds o gituslok sa dungga. Nasakitan gud kuno ang bata na kay naghilak man gud kuno og maayo unya pagkahuman sa tulo ka adlaw ilang nabantayan nagyud nga na ay naghubag sa dunggan unya na ay dugo na paginana nga mugawas. After pila ka adlaw na anay mga butoy-butoy sa kilid sa dungga naabot na sa ulo sa bata. Pagpatambal og binisaya katul-katul ra kuno ni. Pero pag adto sad sa doktor na ay antibiotic na giresita. Pero after 1 week kuno wa man gid kuno gihapon na ayo. Alright. Unang pangutana. Nagduwa iyang anak og cotton buds nya natuslukan iyahang dunggan. Nabuslot baka iyahang eardrum mo nang nagsakit. Posible, no? Yes. Na posible. Duha ra man yung gitawag nga tuog kini infection sa dunggan, kini gitawag otitis externa kanang nara sa gawas. Outer ear. Og otitis media. Inner Sa ear, middle and ear, no? So kung naay foreign body o na trauma nga may tabo dang napita, posible nga this will be the set of infection partner, no? Kay naa na may mga ingnon ta kausaban dihan na mga discharges. So definitely makayuntang naa go infection going on, no? Correct. Ikaduha niyang pangutana na infection baka ni kay nagsagol ang nana og dugo nga mugawat sa iyahang dunggan. Delikado ba kuno na kay nana manggid kunoy nana? Mabungol ba yang anak? Yeah, posible gyud na siya mabungol kundi ni madali sa Correct. pagpatambal, no? Kung naa nay nana, so pasabot akong balikon nga nana infection going on, kung naay bleeding meaning naagay inunta cut or trauma nga nahitabo na sud sa dunggan sa imong anak. So labing madaling panahon ayog dugay-dugay ang taon kay delikado gud din taon ni. Dadag ni og kanang doktor, no, nga Ear, nose, and throat, ENT. Yes. Okay. Ang iyang ikatulong pangutana mo nalagi ni giadto nila doktor gitagaag tambal pero usa ka semana na kuno wa man gyud kuno na ayo. Unsa kunong tambal ang dapat tumaron? Yeah, depende sa inunta organism nga na diha, no? Pwede man siya og bacterial, viral or unsa pa man dihang klase sa bakterya. So kung ang doktor nga nag-examine sa imo nagresita og antibiotic, wa pa ni siya maayo, meaning kulang pa siguro ang kadaghanon sa antibiotic nga mupatay sa kagaw nga hinungdan ang nagnana na diha. No, akong sugyot kung comfortable naman sa doktor nagtan-aw niya primero balik mo. Balik mo dito. Inado ko may improvement, no? Okay, mubalin mo kay doktor, balik na sa uno. Actually, most doctors man sa gyud, di ba, partner, muhatag na sila tambal, usually antibiotics more than 1 week man gyud na. More than 1 week. Unya, ingnon gyud na sila nga after balik mo. Yes. Basin wa sila mo balik. Yeah, ako usually partner kung infection nya adult, ako muhatag ko antibiotic, 500 milligrams 1 capsule 3 times a day. So nga akong i-prescribe is 21 capsules, no? That's good for 1 week. Kung wala improvement then balik gyud na, no, pabalikon man ka. Yeah, increase the dose or change the antibiotic, no? Correct, exactly. So mobalik gyud mo sa doktor kung tan-aw ninyo wa sila na ayo. Ika-upat ug katapusan niyang pangutana, partner, kay naalagi ko ni nanurok nga butoy-butoy sa kilid sa iyahang dunggan, abot na sa agtang ug ulo ug kunong dapit sa mata. Na ba ni kalabutan sa iyahang dunggan unya unsa pud nga klase nga doktor ilahang duolon? Ang yung duolon nga doktor ang ear specialist, ear, nose, and throat, ENT. Yeah, ear, nose, throat specialist, no? Yeah. Dani sa mga kahimanan sa pagtan-aw sa dunggan sa imong anak. Correct. Ug napon sa kahimanan nga mubutang diha og solusyon nga maka-clean. Drops nga maka-clean. Clean sa dunggan nga Correct. masuyop tong mga dugo ug nana nga naa diha nga maoy healthy or conducive environment para sa mga bakterya nga mudaghan. So kinahanglan suyupan kanang kuan na siya isaksyon. Impluhan og tarong. Impluhan og tarong ya mga
ENT doctors, mga expert man sila na yan makabantay sila nga dili pod mo grabe ang damage na ino. Okay. Ha? Mga sukintig paminaw, hinautunta nga namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhigapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Man Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Og mayong adlaw.